Welcome mga brother! Na-scam ta! Diyan people. Paras ni babes. No, people. Wala. Di paikap kung wala pagkaon. Dili. Wala arti. Wala, cadaas kami lo. Wake up ta. Wala ka noise. Naipikak dire oh. Nanguwag man sanitas. Avocado. Buko na daw, buko. Ha? Buko. Buko magkatuluyan kayo. Di lahat ng magaganda ay sasaktan ka lang. Oh. Minsan kung sino pang walang karapatan ng ganyan. Kaya huwag mo hustahan kung di mo pa nasubukan. Nganong niwang mo na eh. Ay, lucky man di ini. Nako. Itlogan man di ini siya. Laki na may Ay. Ikaw na, Tit. Censored, grabe. Kita ka Di- nga siya? Titler. Censored ba? Titler. Ibig sabihin, sa Taiwan ay kain. Kaya kung ikaw kakain ka lang. Lala, ang dila. Gana niyo. No, tanaw ang dila. Gana ang madila ba daro? Nabibi na ako. Di lahat ng magaganda ay sasaktan ka lang. No teasing. Ay! Ay, wala siya brief. Ay! Wala siya brief. La, labay tato la. Bitaw. Tindog, manggod humos. Gumos. Ligyaw. Pwede pasudlan na. Kasi pasudlan niyo do. Kasi pasudlan niyo ang kamin. Gaya ka kasi dayan. I mean, masunod mo. La. Excited. Hola. Gaana nagsimud do. Lolo. Bantay. Lolo ni bibi. Lolo. Lele pagkaon tanan ma'am ganang. Uy, gamay ra kwa. Bawi. Para malingaw. Para malingaw dugay pud maorot. Nas, kuanas liog niya ng bulbits. Oh. Ay. No. Ate gulo sa yung bulbit. Wala nagawa sa tong unicorn. Lain po na yung bulbits ni Juliet to. Kaya nakasalon. Rebonded. No, nakadibid salon. Wanda din bulbit. Siya nang dato ni siya. Dato ni Juliet. Palangga na siyang Romeo. Ipakanon bugado, mangatag. Share na. Kami ng mga on ba?